Daghan kayo mahadlok o apprehensive sa gahom sa simbahan nga gihatag sa atong Ginoo, labi na ang mga yawis ng harian sa langit. Mao na siya yung ka sus kuya simbahan na ang yawis ng harian sa langit. Ug sirhan sa simbahan, sira ang langit. Dili sa natin noon. Kay ingna ngano ang power gihatag yawis ng harian sa langit aron pagluwas sa tao. Salvation of souls. Bisan sa canon law, ang spirit of the law is salvation of souls. Salus animarum. Dili kaingon nga si San Pedro, Santo Papa, yung power maong pakastigo sa mga maldito, pagdisiplina, dili man. Nianhe ang Ginoo aron pagluwas ka nato. Ang mga badlungon mo ingon ana, ang Ginoo kay disiplinahon ang mga badlungon. Apil naman na. Pero dili gid mao ang tumong sa Ginoo. Ang tumong sa Ginoo mao ang pagluwas. Pagluwas sa kalibutan, pagluwas sa katawhan, na sila kita malangit makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao kana nga ang iyang simbahan. Ang simbahan mao'y iyang kitagan sa mga yawis nga harian sa langit. Pagluwas sa katawhan, paghatag kanila o grasya pinagi sa mga sakramento. Sacraments are sources of graces, mga means of salvation. Ordinarily, mauna ang atua nga dangpan ang mga sakramento para sa grasya alang sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan, mga canon lawyer ba, ang kamot sa Ginoo wala gapusa diha sa mga sakramento. Manigin ninyo nga we still have or the church has o ang Ginoo daghan pa kaayo mga paagi pagluwas sa tao. Nagtuo ka pagkumpisal ra? Dili. Nagtuo ka pagkalawat ra? Dili. Daghan labaw pa ni ana. Kay ang iyaha mao ang pagluwas sa tao. Aron siya makabaton og kinabuhi nga walay katapusan ug kana ra. Mao na nga ang mga pagano tingali mag-una po sila kanato kita maulahi ang mga walay relihiyon in the end tuan nag-una na maypay na sa langit kita niya lang gihapon ta naglisod lang gihapon ta mao na nga ang kaluwasan alang kanatong tanan alang ilabi na sa gitagaan sa Ginoo. Dili ta mag-question sa Ginoo. Dili na to questionon ang Ginoo. Ginoo, nganong maldito man ito nga may imong ipaboran. Ako hinon maayo kay ko. Wa man ko nimo pabori yung Ginoo. Ayaw na lang saba kay kaila ko nimo. Mao na ato kanang hinumduman nga God knows us. He knows everything. Nga ang iyang gipili mao ang tao. Ako dili lang ko mingon nga tao gyud. Dili anghel. Ang iyang gipili nga maoy pangulo sa iyang simbahan. Dili aron ato isang sundon nga magpakabuang ta magtinunto ta. Dili. Nga ang atoa nga gikan sa pagkatawhanon ni Pedro in spite of his going against or rejecting Christ, Christ loves him too much. Gihigugma gyapon sa Ginoo, sobra kaayo. Wa ang Ginoo mo papahawa kaniya nga wa na siya'y kaluwasan.
Kung dili, gipasaylo niya si Pedro. Si Pedro, naghinulsol sa iyang mga sala. Muna, in the end, tagaan siya grasya sa Ginoo. Grasya nga maghinulsol siya. Grasya nga siya mahimong pangulo sa simbahan. Makaluwas siya sa ubang mga tao. Muna nga we should not be proud of ourselves. Nga ikaw naluwas ka tungod sa imong kaugalingon nga paninguha. Bisag unsaon nimong paninguha ug dili ang Ginoo moluwas nimo, di ka maluwas. Pero we all know that God is just. God is good. Mauna nga ang atong iampo kanunay nga Ginoo sa akoa nga pagkatawhanon, imon ta kong tabangan. Dili ta magpataas. Mura rin hinoon ta og hawd patas Ginoo kung magampo ta. Magpaubos kita sa uban kay ang pagpaubos ingon nila is the key to become a saint. Kay ang tao nga dili mapaubsanon, di na siya ingnon lang nato dili magsilbi, dili siya masantos. Kay ang Ginoo gani mismo nagpaubos man. Mao nga ang iyahang gitagaan sa Yahweh, sige harian sa langit, ang usa ka tawo nga ato ging tanawon dili ang ayan. Basta dili ta motamay sa atong isig ka tawo nga ikaw dili ka maayo. Sa ato pa kinsa man maayo ako. Mao na nga dili ingon ni ana ang gustos Ginoo. Nga kita unta magpaubos, magampo kita sa atong isig ka tawo. Nga in the end ang Ginoo muhatag kanato sa grasya, sa pagkasantos. Dinhi pa kita sa kalibutan aron makauban kita kaniya sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang uban nga makakita kanato sa atong pagkatawhanon sama ni San Pedro. Wa kami mga sonda San Pedro. Okay mas Pedro, pero ang mga maayo mo'y atong tan-awon nga iyang gihimo ang iyaha nga pagka-strong. Sometimes failed siya, weak siya apan bangon si Pedro. Makita nato nga kung kita mo balik yun sa Ginoo, ang Ginoo welcome nato kanunay. Nautonta, panalangin nata sa Ginoo. Bisagwa nato nganhi ang mga Yahweh naghihatag din ni Pedro. Pero sa atong good examples, sa atong maayo nga paningingnan, diha sa atong panimalay, sa atong mga silingan, parihora kaniya nato ang Yahweh siyang harian sa langit. Nga ang uban makasunod ka nato, maablihan ang langit. Kita usab sa mga instrumento. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pagampo